Modus sa paggamit og dummy Facebook account aron makapa-cash in sa e-wallet misiaw. Mga barangay official sa Lapu-Lapu City, lakip sa mga nabiktima. Gawas sa mga barangay officials sa nahisgutang syudad, ubay-ubay pod ka mga reklamante ang midangop sa kapulisan. Ani ang report. Mituyo sa Police Station 2 kaganihang buntag ang magpapatigayon nga si Jessie de la Cruz aron magpa-blotter. Usa siya sa mga nabiktima sa dummy Facebook account ni Kapitan S.C. Estardo sa Barangay Punta Engaño ug nakapada siya og 5,000 pesos pinaagi sa e-wallet. Matod ni Punta Engaño Barangay Councilor Mark Estardo, usa lang si Jessie sa pipila ka mga higala sa social media ni Kapitan Estardo nga gipadad-an og direct message gamit ang dummy account sa Kapitan nga sa primero nagpanguta na pa kung pila ang charge sa cash-in sa e-wallet. Ug kung mutubag na ang gipadadaan sa direct message, muhangyo kini nga magpa-cash-in aron may ibayad ngadto sa supplier sa semento. Dayon ihatag niini ang pangan sa supplier ug ang e-wallet account. Unya, mostly sa mabiktima, dako kay pagsalig sa kapitan, kay kapitan lagi, mo send sa kwarta, mo send sa amount without dili nila i-verify ang account og dami ba or dili. Kaya ang ilang una-una, kapitan magyud may ni chat. Unya dito na mo start ang pagpangilad. Tungod kay ubay-ubay na sa mga higala ni Kapitan Estardo ang nakadawat sa susamang mensahe, nagpost usab ni ini ang iyang anak nga si Konsehal Mark Estardo aron pahimangnuan ang ilang mga kaila nga i-block ang maong dummy account. Gawas kang Kapitan Estardo, may nanggawas na usab nga mga dummy Facebook account sa uban pang mga barangay kapitan sa Lapu-Lapu City o gituhuang managsamara ang responsable ni ini. Kahibaw man ko nga si kapwa dyan ay GCash. So nakahiin ko palihog ayaw kay tingay scam na. So dito nahibawan nga scam gyud unya dami account ang gigamit kay ang mga kaila sa kapitan especially family member ilang ipang-block. Unya adto na ka makahibaw sa laing tawo nga mo verify. Gikonpermar usab sa hepe sa Police Station 2, Police Major JP Dagami nga ubay-ubay ng mga reklamante ang miduol sa ilang buhatan ug nagpa-blotter. Ug sa gihapon, parehong pangan sa supplier ug e-wallet account ang nalambigit. Same modus ma'am, gihapon ilang ginabuhat, same name, and then right after makakuha og ganang mga kwarta, so deleted na po ng account, dili na matrace na po. Ang maong mga reklamo, giduso na nila ngadto sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Busa subli nilang pahimangno sa publiko nga mas maayong i-verify una ang mga mensahe nga madawat pinaagi sa social media. Actually ma'am, kini siya ato nang gitutukan sa ato ang investigator, and then since naana po yung bag-o nga kuan karon reklamante atong follow up ang atong rako ma'am when it comes sa katong previous nga mga complaint. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.